Kaka, nagsagay bakse. Kaya ito na kang Kaidaula, ado sung janari dia. Kaka, imang yan hapsi ka luinay. Kari ano habani hayruke. Hata, achoba hubam lainay. Achoba, operasyon mo matawag tayo na. As, kamdo ni itu dia. Ay sakit daw din na. Haifam kang diri kaka. Ado kita magta kari suwaro no kakana ang mamating pang. Kaka, ay hit anafam ka na sulit. Kari suwaga no kakala irisidi. Mapunsige, nung ay papang darba na imas. Ha? Adom no napunin sontaga no. Kakana na. Ahan bagi wani season na ba? Sien kare log tu ugi ko. Ontong na maray bag ti krabangang ni dako. Bema, pija. Pai. Ay pa heladi. Hai. Masu pau tar mane. Se, pija ni se. Hello. Hello. Kakayong siya. Kano? Adong kablero? Pabung lakting ay tindirag. Hayang yung lawlakin. Se, sina ahan bagi seasoner. Kaka na pining magkata bibyo. Kaka, ako yung gusto tatawag. Mga, kayo nang nahali tubo. Kakana, mating chow na pang bangamde na nang kakabuwaro ribara. Natay kaka. Ay, film siya yung umlibas siya. Kakay matignan eh. Kaka, ay mayanap siya. Ay mapado yung iemurag.
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜꯁꯦ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ ꯀꯀꯥ ngambana kari hairami